Asta nga haka. Nagsugod na di ang operasyon aning New Sea Light Eco Park dinhi sa Santa Lucia, Asturias, Cebu. Nindot to kayo ng swimming pool, oh. Pagbida nindot ang hinuon. Sus, gablublo ang tubig sila swimming pool, eh. Sakto kayo, kay ingon ni Paritutong Tugsok nga maligo siya sa ato pa. Anhin ako siya dadon ikaw niya. Napagi mga kubol-kubol nga pwede nimo kapahuwayan gusto kang mo overnight. Dako kay hawa ng ilahang sulingan anak. Ah, lingaw-lingaw sintir. Naibijukihan. Basta, nindot idag uyab rikit. Tapay, dako kayo nilang katugkanan. Pwede jud kayo kung anhi ko magpakasal ay ready ay. Anhi na ko ang schedule sa ako ang kasal. Stilan ang problema. Nga nang magpakasal man ko, wa mo ko'y uyab. Bukod sa ukok. Ako nga tuos paritutong tugsok. Anhi mi dinipita di mog suri-suri unya. Anhi mi maligo sa swimming pool. Ako tuon siya. Ikaw, te, isa-isa ka kung tarik karon basta turong kung pare. Wa sa ibala dira may turong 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 si. Ay mo koy. Itarik ka na. Hilig sa tong tarik. Check! Oh, pre. Pida sa nimo among kapalipak nga bangod gani ko lagi istorya sa kong manok. Ing anhi magukunin mo. Nani kay iro gibuhi ni pre? Aw na, kay ako am nang anghel di gwardiya kay brikado kayo ako mga butang re nga mga wagtang niya ba. Okay. Siguro kita daan. Uli punti sa baa di ay. Ah, sam di ay. Basta na gani gupong tao musod sa mga balay ilhan ni dayon kay Ah, oo. mangiro magsigig pangusig. Pati nga ako anak pre, kay ikaw naman sa siguro kada ari mo musig gina. Pre, Ya, ilain pa yato ba nganong nasuro lagi ka? suri ko ingon di ka maligo tag swimming pool karon. Mao lagi niya. Nana ko area nga nindot di kaliguan pre. Mao ba? Oh, bago nga pre. Asa na mo na na-discover eh? Dito sa Asturias. Asturias? Oh, Ano na gibanto nga maayo di kayo nga kaliguan ha? kuan pre, ang ngalan ni pre kay New Sea Light Eco Park. O lagi nakadungog ko anak pre? Naablihan na di nila karon sugod? Nahublihan ha? Nagsugod na og pabuking ang mga tao labi na pagpakasal ito, Oh. pagpabunyag. Oh, ya ikaw, unsa may imong plano karon? Birthday nimo. Adto dito i-heal dito imong birthday. O pwede na gyapon pre. Ang birthday nako. Ang nakaindot, kung mag-birthday ka dito, pwede kang hindi magbaon. Mao ba? Oh. Na libre. Magpasol na dito, makuha na dito kung sa imong gustong sudanon. Ay nasa na ni dagat Ay, ay ay. ay, ganito dito. Ay, sige, sige. Adto na dito. Pagdag ka noon. Ingon ka nga dili magdago gani kay mamasol ra ta. Sudan may kung giingon nimo. Amo palit ang puso dito sunahan. Tana. Na tayo. Ay, kinindot kini diri pre. Oh, muni pre. Tama pre. Muni akong giingon no, pre. Ah. Oh, nindot kay pre. Oh, dahil pre magkubol-kubol pre. Pagka nindot na pa'y punuan sa loob eh. Namuray yun sa ako asang gitanom. Kukunat bunganoy. Awan, muni sa ibong hanoy kukunat pre. Bunganoy kukunat. Oh. Maom ni ang ako nga pledo ng bunganoy Mao pre. gani kaliwat na nimo. Tagas mga Ikaw. mundo nga tao. Mar ma kamao gid kami ngita pwesto nga makaangay ko. Nindot kay pre. Ni asa man taron? Ay sa pre. Ni nagaligo pre oh. Dagan kay nangaligo pre. Anong mga sexy lady pre. Ayan. Wow. Magpili nag-anak. Pero ayaw sa pre. Una-una ta. Oo. Gutom ba ya? Oh, niya na ako puso nga pinalit. Ato na nang paritag sudan. Asa man palit Ayaw, mamasul talas lauman ang lauman ang ilahang kanang bijukihan. Pwede di ay. Oh, nami Oh, sige, tana, tana. Di ato ta. Na kay na kay taga diha. Naitaga di ato. Naitaga diha libre na naitang tigaan kag taga diha na. Oh, sige, Ang sige. nakanindot pre sa lauman ang ilang kantahanan. Naay dagat diha. Sa mga yung pasulak, pasuga lagi tukob na yun na pre. Mabadag ko kay isda. Dagko isda. Pugapo. Dili. No, sa tanaw na to, sa tanaw, Oh, hindi sige. makuha. Mga talapya, Oh, sige. bangus. Oh, sige tana. Tana na yun. Tara pre, nanay paon pre. Mao na pre. Oh, nindot kay pre. Sa may paon mo anak pre. Siyempre, di ka mo paon basta-basta. Humba to'y paon na ni. Humba. Oh, Sumay pa ato na lang. Wala ba? Isda oh, ano, nag-lukso na. Ah, Ayaw hiya lang isda ah, pre kay humba may kinaon. Ay, kung sama di ay, larga ito itsa pre. Humba na ni. Okay, ah, humba. Siguro pakumpit ko yung vlog. Ito itsa to pre. Long, long, long pre. Yeah. Oh. Ha? Matay. Wala di uyok pre. Di uyok. Nakuha isa pre. Ay nakuha ko na pre. Bunot, bunot pre. Ay, ay. Na, Ugoy. nuwa ang humba. Pisi naman ay nabilin. Ay, Pastilan. sige lang pre. Ay, kung challenge na kung kunis na pre. Atong pan adobo, adobo, adobo. Adobo na sad. Basta anugo na anak pre. Ay, kanugo na na. Kita ko kini isa. Oh, adobo, adobo. Laom. Tukob na yun! Tukob na yun, pre! Dako kayo ko ha. Ay, tukob na yun! Dali, dali, pre. Dali, pre. Ala! Naunsa naman na, oy. What the gikuha ang adobo, giluha ang taga! Patay. Marunong nga isda. Ayaw, pre, ano, pre? Ano, pre? Ano, pre? Dahil maayop lang. Dako ni kuha na, pre. Dako, dako ni kuha na. Tuwa mo kay ayo, pre. Haha, panan itong bato. Nangao pala ta dito, gutom kayo. Ay, puno na, panan itong bato. Wala mag-adobo. Bato. Tukbong ka na. Ay, tukbong dyan po ni. Wala tayo adobo. Di, tsa, tsa. Tsa. Kaya nga sa lobo, eh. Hindi lang hunahunaan na. Dak, makuha ka ni isda po. Di kuha na eh. Pantay. Hindi na masabi ro. Ikaw nga kung kanon. Bato, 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 bato. Ala! Unsa man ni guho? Siyempre, pre. Kanako! Pre, pre, pre. Nay, kasi na po. Kanako ba ni? Busing. Kanya busing, adobo, gumba niyo pa pa si busing. Karon, bato naman busing, di naman ko kadot ali busing. Ako naman ninyo busing. Ako ka busing.